Ay pabugnaw na po may diri sa among kuan, among little farm. Bugnaw kay may mang panahon. Kami kay ligog suba mga kamisyon kay bugnaw kay ang tubig sa suba. Ulan-ulan pud gamay. Uy, Jesus man. Jesus man. Lubong akong di ba kaya? Wa ko nimo natulod, hayang jud ko. Gawid mo ko ning kay grabe dali-dali na mo nga maapas na mo ng litsong Bisayang manok. Kaya nga among gipangatuan, gidilibira na mog mga kuan, wala man dayon makasipot. Hapit ko na hayang ito eh. Kamay na lang. Ang Bisaya. No? Jesus. Ay! Mo ini pagkaluto. Kalami. Kapan yun? Di mo kaon din mo ka? Ha? Wal, bagay ko lang eh. Thank you Lord. Ngaon sa mi.